Ang mosunod nga programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror ug droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod nga programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod nga programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod nga programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod nga programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod na programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod na programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod na programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod na programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod na programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod na programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod na programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod na programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan. Ang mosunod na programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror o droga nga dili pwede sa mga kabataan.